Guys, happy Sunday! It's working time again here at Amleto Legal Tech Company. Guys, kanang bisag domingo ron guys, baka nang mutrabaho jud ko guys kay kanang kinahanglan kay kuang kwarta kay daghan jud ko kanang gastuhanan gud yan ako kanang mga obligasyon, unya kanang konsumo ko sa balay, bayaran pa sa yuta, inana nga akong obligasyon guys niya. Wala lang ganay ko kanang para palit-palit para sa akong kagalingon ba wala lang ko kapag chinilas kanang mga sinina inana kay giunan ako ang kanang mas kanang higher nga obligation pa di ba unya kanang Sunday maron mo trabaho ko bahal ko kung makasing ba kanang diri lang ko magampo sa trabahoan guys unya kanang mo trabaho lang jud ko kay giro ko lisod kay kanang mahutdag kwarta kay ngano kung wala tay kwarta walay muhatag wala siya kanang realidad sa kanang kinabuhi nga kanang kinahanglan imong kaugalingon gyud makatabang nimo sa tanang panahon dili jud ka mag-expect og tabang gikan sa uban bisag kaliwat pa nimo bisag igsuon gani nimo dili jud sila mo tabang kinahanglan kanang mukayod ta para sa tong kaugalingon wala tay kanang saligan nga ato gyud kaugalingon kay sa kalisod sa panahon atong kaugalingon gyud kanang moy kadang panato ba di ba? Thank you.